makiguban ta sa Ginoo. Amen. Mabita nang niani ta diri sa balay sa Dios. Kay mao man ay gisugo sa Ginoo ngadto kang Moses. Matod pa niya ang Moses, tingna ang mga katawan nga buhatan ko nilag balay aron makiguban ko nila. Muna sa kabutan nga din ang Ginoo makiguban ngadtong mga tao kung sila anaa sa balay sa Dios. O bitaw na nagbuhat nagsimbahan, dili lang kayo na ata sa balay. Sa panahon natin kalisdanan, mangayot ta sa Ginoo. Sa panahon nga sugoon ta sa Ginoo, di po ta mutuman. O bitaw na ang Ginoo, dunay commandments, dunay requirements, and dunay ordinance. Muna, anang mga butangan na nagihatag sa Ginoo sa tuwa, muna inungdan nga di kita, nagapadayon. Daga may mga tao nagapadayon pagpangalagad sa Ginoo, magpadayon punta. Labi na nga hapit na ang panahon karon, ayaw ninyo na nga ang panahon mubalik pa sa normal kay ang prophecy sa pulong sa Ginoo dili sa nasulat sa Bible is naanata sa last days. Di man po na pwede nga diin dili matapos ni kalibutan. Nagtuta nga dunay Ginoo nya di ta musulti nga di ta mutuo nga naay katapusan sa kalibutan. Anawa di ba natapos na nga to ang pag-relax. O dili ta basta-basta kasulod ako gani di na gani ko kasulod sa mga mall. Gusto ta ko mo sulod pa kay ngano man mutan-aw lang gud sa kwarta. Malipay ra man ta nang mutan-aw ra tag mga butan sa kalibutan sa mga lugar, malipay ta. Pero sa taman karon panahon na ron. Naisulat naman gud. Nya kaning butangan ni nga nahitabo nato bilang reminder. Pahinumdum ba? Bilang warning o bilang gitawag og kanang pagpahibalo nga di nang Ginoo hapit na mobalik. O bitaw na nga kita karon mangandam ta. Kaya nga naman, ang gingon sa pulong sa Ginoo gamay ray maluwas. Although wa siya ningon gamay ray maluwas, wa gyud siya ningon na gamay ray maluwas. Dunay tao nangutana kang Jesus Christ, gamay ra bay maluwas unsay tubag ni Jesus Christ? Paning kamuti lang ninyo ang pagsulod. Kay daghay na ning kamot apan dili makahimo. Nagyusban po na ni Apostol Pablo nga matod pa niya. Paning kamuti niyo ang pagsulod. O strive your own salvation. Paning kamuti ninyo ang inyong kaluwasan. Kay nga naman, nahibaw gyud nga ang Ginoo nga ang tao mo nang gingon maabot ang panahon mabugnaw ra. Mabugnaw ra mo, mabugnaw ra ta. Mo nang pasalamat ta sa Ginoo nga ang Ginoo kanunay nagapahinumdom nato kay kung walay pagpahinumdom sama sa amahan nga walay pagbadlong sa iyang anak masaag yun, di ba? Mo bitaw ni gitawag ni ingon pa ni David ang pulong sa Ginoo mo na ang suga sa atong mga dalan. Hangtod ta makaabot sa tumoy nga diin ang gisugo sa Ginoo nga si Jesus Christ mo nang dalan. Mo na nga diin kining pulong mo ni atong light and the lamp nga suga sa atong agian. Mo na nga si Kristo gitawag og light of the world. Pahayag ngadto sa kalibutan. Muni din samtang kita magapaabot anang rapture, uldo nga naa man gyud rapture, no? Pero kanang rapture may tabo lang na sadya nga mahuman ang kasakitan diri kay ngano man muadto na ta dito sa lugar nga din ang Ginoo munaog magingon sa Bible nga tuman siya sa Mount Olive dito sa Israel nga kay naa ta sa Pilipinas. So therefore sabgawon gyud na wa unta niya. Ang clouds ang iyang giandam dili ang aeroplano or eroplano, no? Ang clouds nga di mo musabgaw nato uban sa mga balaan. Kung kita mga balaan nga buhay magpabili sa ta. Muuna gyud mga nangamatay diha kang Kristo. Nya kita nga kauban na sa Ginoo, man mudungan ta dito. O bitaw na importante nga din kita makaambit anang rapture. O bitaw na ningon ko atong miaging Domingo kinsa may gusto anang rapture. So mo nang gisultihan ta mo the qualification and the partakers.
Kung gusto mo mahimong partakers of the rapture, and to be caught up, kung sa may akong gingon kaninyo, we must be born again. Kay dili man ta rapturon kung di ta mailisan, di pa ta mailisan kung dili ta mabago. Alangan katong daan mo ilisan sa Ginoo, alangan kato i-resurrect ang mga dili iya sa Ginoo. Mabitaw na nga pagbalik ni Kristo ang unang mamangon katong iya ni Kristo. Ang dili iya ni Kristo o dili usa na mamangon. Pero katong mga buhi iyang sapgawon, pero dili niya sapgawon hangtod nga dili niya hatagan og posisyon. Mabitaw nang naay redemption, adoption ang posisyon. Makaposista, maangko nato ng inheritance. Kapag mo sa inheritance sa mga Christians, kanang blessing sa Ginoo ba? Nga kanang blessing, nga atong unang panahon, madawat na sa mga firstborn. Anang unang na tao, motong nag-ilog si Esau o si Jacob. Muna si Jacob nakaangkon, kay nga naman, dili man kursunada si Esau. Although gisugo siya sa iyang amahan nga, mangita ka dito og karne, o manghanting ka dito, hikaya. Ningon niyang aman, hikaya ko. Hikayi ko kay ipasa na akong panalangin nimo nga ikaw mo'y panalanginan sa Ginoo dis kalibutan. Tuod, tuman siya sa sugo. Pero diya sa iyang kasing-kasing wala nakita ang interes. Kanang interesado ba, kanang willing. Moto, pagbalik niya, naghanda tuod siya, pero before siya naghanda, nagikay, nagluto, gigutom manggod siya, gikan siya dito. Moto, nasugatan niya ang iyang manghod. Kay balo iyang manghod, kay ang iyang manggong mama, gusto ang manghod. Mo'y makadawat sa blessing. Kay pinangga manggod sa iyang mama, si Jacob nga mo'y manghod, mo na mga manghod, mga pinangga sa mga ginikanan. Moto nga diin, gidalitan si Esau og pagkaon. Sa iyang kagutom, gibaliwala niya ang blessing nga gisugo sa iyang amahan nga siya gyud ang makadawat kay siya ang firstborn. Mo na iyang giingon. So therefore sa iyang kagutom gibaliwala niya ang birthright niya, kanang right nga iyang pagkatao nga siya una na tao nga mudawat yun. Muna ang mga firstborn, muna iya sa Ginoo. Muna gisulti dito nga all firstborn, man and beast is mine. Iyahan na, bisa pa ang mananak, iyahan na, kung naamoy mga kayupan diya sa tinuod lang, kung iya ka sa Ginoo, ayaw kwintahan ang unang nimong karnero. Una nimong hayop, ihatag yun na sa Ginoo. Muna yang giingon dito, mo bitaw na nga kinahanglan tagpagtuo. Mo to, wa na dawat ni Esau ang panalangin kay ngano man. Gibaliwa niya ang firstborn. Sa tinuod lang ang firstborn mo ay panalanginan sa Ginoo. Ang firstborn mo ay gi-record sa Ginoo ngadto sa langit. Kung dili ka firstborn, ayaw na ko ina nga ikaw iya sa Ginoo. Bisan pa kag pastor ka, reverend ka, bisan pag unsa pa kag kung dili ka firstborn, dili gyud ka recorded in heaven. Mo bitaw na nga kung gusto mong ma-rapture, kinahanglan mataot ta pag-usab aron mailisan ta kay dili mo rapture ang Ginoo sa mga taong dili iya kay ang iyang rapture ang mga balaan lang. Ug dili po ta balaan kun dili ta balaanon sa Ginoo through resurrection. Mo bitaw na resurrection mo ni akong gingon ninyo. Final words na ni wala na ko ilaing makita nga iwali pa ninyo. Nangutanan ko sa Ginoo unsa pa man ang gikinahanglan. Gabi nangutanan ko Lord unsa pa man ko iwali nila. Dunay isa pa gyud. Niyang gisulti about kanang gitawag og church. Kanang ningon, I will build my church upon this rock. Ang problema lang kung ikaw ba gayud gitukod ba ni Jesus Christ sama kang Peter ba? Upon this rock I will build my church. Si Peter yang giingan kay gituo man gud si Peter kan Jesus Christ. Unsa yang gituan kan Jesus Christ? That he is the Son of God. Dili na ingon kay siya Dios. The Son of God, ang Son of God, doon na ngay mga plano ang Ginoo sa iya. Gipadala bitaw ng Son of God para unsa? To redeem, to rescue, to reconcile.
Mo na ang Son of God, our Redeemer, siya ang naglukat nato sa ilaha, girescue sila, girescue kay ilar man. Ang Ginoo ilaha man na, ang ato ang Ginoo, mo man ang Ginoo ni Abraham, ni Jacob ug ni Isaac. So therefore sila giani ni Jesus Christ gisugo sa Ama nga rescueha na sila. Kita wa man sila ni dawat reconcile ang Gentiles kay kita Gentiles ang meaning sa Gentiles makasasala. Dili ta people of God. Sa natod pagkasulti wa tay kwenta. Pero tungod sa blood of Jesus, gipaduol lang ta. Kung gusto ba ta mo dawat, kung willing ba ta mo dawat, unay but pasabot sa Bible, kung imo nang basahon, o bitaw ni kining Bible sa tinuod lang. Nahurot na ako nigbasa ng mga gitawa ko, mga importante. Kanang mga history, although na ko na nahibawan, pero ang mga pulong yun, mismo nga matod pa sa Old Testament, thus saith the Lord God. Ingon pa ang Diyos, ang inyong Ginoong Diyos. O diya sa New Testament, ang akong ginahatag kaninyo, Jesus said, si Jesus nag-ingon yun, mga pulong ni Kristo muna ang ato ang gituman. Sama sa giwali ni Kristo, unsa man ay gospel ni Kristo diribe. Kanang kingdom. Dili nang imo pagsimba, pagatusimbahan, pag-awit, kundili kanang kingdom, spiritual kingdom nga kinahanglan makasulod ta ana mo nang hinungdan ni Jesus Christ. Seek ye first the kingdom of God. Pangitaw nato na kay dili na basta-basta makita sa mga mata nga din unod-unod lang. Kundili sa mga mata nga espirituhanon nya kanang mata nato sag nagsigalang na di ta kaingon nga di nakita na natong kingdom sa Ginoo kay ngano man gawas kung ang Ginoo dili mag-open sa imong mata o bitaw na naingon nga open my eyes Lord, we want to see Jesus. O bitaw na nga paabliya nato ang mata mo nang ningon si Apostol Pablo gi-enlighten sa tuwa ang ato ang the eyes of understanding. Although bright ka pero di ka kasabot because ang imong eyes wala ka kita kung unsa gayoy meaning, unsa gibot pasabot sa Ginoo, walang ang word sa Ginoo gitago gyud na. Since the world began ingon sa Ecclesiastes, di ba? Iyang gipagwapo ang kalibutan, gipatahom niya ang kalibutan, gibutang nila sa kasing-kasing ingon ang Ginoo sa Ecclesiastes, gibutang niya ang kalibutan sa ilang kasing-kasing muna nga ang tao way lain buhaton narira sa kalibutan muna way kalibutan sa pagbalik sa Ginoo. O bitaw na ang arka ni Noah walo ray na luwas kay nga naman puro sila kalibutan wa na sila kalibutan kung matinuod ba tong gisulti ni Noah nga dunay lunok tibok kalibutan mo na walo ray na luwas. Mo sa na ang giingon sa New Testament sa Peter, ayaw ninyo damha. Matod pa dito sa 1 Peter na to. Nga nagingon siya nga diin, wa gani kaluy sa Ginoo ang mga manulunda nga naa na sa langit. Iya pag yung gihulog naa na sa langit, ikaw naapat na sa yuta. Sigurado ba ka ta makadtog langit? Ang naa sa langit nga manulunda mismo kanang gitawag og celestial body, lawas sa angel. Ingon ni Pablo nga kita daw atong lawas is build body, ilisa nag celestial body. Aron makatutag langit, nya katong naa na sa langit nga manulunda gihulog pa gyud uban ni Satanas. Wa niya kaluyi. Ikaduha wa niya kaluyi ang kalibutan, walo ray giluwas. Ikatulo wa niya kaluyi gyud ang Sodom ang Gomora. Wanang naigiingon ni Pablo kung dili gani kaluyan sa Ginoo ang kalibutan, wa gyud mahibilin. O bitaw na tungod sa mga iya sa Ginoo gipamuban niya ning panahon. Mubo naman ning panahon. Doon ako gibasa kato akong gisulti ninyo about righteousness ba. Kanang giputol to sa Ginoo katong nahitabo ang ECQ. Mo bitaw mo ayaw mo kumpiyansa diha sa papangalagad sa Ginoo ha. Basta ningon lang siya sa Philippians 1:6, being confident of this very thing. Niining butangan ning aning hitabo kanato, ingon daw kuta nagsugod sa pagbuhat sa mga bulaton. Began in the Word of God, be complete until the coming of Jesus Christ. Kinang makumplito ta
Gamay na malay kuwang nato, gamay na lay kulang nato kay kabalo na ta sa commandment, sa requirement, and sa ordinance. Ang problema lang, kanang gitawag og willingness. Willing of mind, willing of heart. Kanang naay willing sa itong nahuna nga din, wate laing ginahuna ang Ginoo ra gyud. So sa pagi nga itong ginahuna ang Ginoo. Sa diya na ang adlaw sa Ginoo nga gibuhat niya, convinced na ta morning adlaw ni morning gibuhat sa Ginoo. O bitaw na nga kung panahon na gan Domingo, kung may mo karakara na mo kanit dinhi kay wate laing paglaom ang Ginoo na lang gyud karon. Kay bisa pa ang mga hari tanaw tibuok kalibutan, daghan na kayo mga pagsimba, gitugutan ang pagsimba karon basig kumpiyansa lang mo. Mo bitaw tong naay na sulat sa Tesalonian ha. Di man puta pwede mingon nga dito mahitabo. Peace and security suddenly destruction. Destruction like a woman who kanang ready to deliver his child ba. Kabalo mo anang ready to deliver his child. Kanang naglibor na ang babae nga mga anak kay naperti daw ng sakita. Apot lang kay di mo ko babae katong mga nakaanak nga agi. Sakit jud na kay mao man gingon sa Bible, mao man gisampol sa Ginoo like a woman. Mausad na ang pagbalik kuno sa Ginoo nga diin si Satanas nag-after atong woman nga diin hapit na gawas iyang sulayon, iyang kanang silutan yun. Mo bito na nga hinanglan nga din before ta makabaton ana nga kay una i-deliver ta, una taliwason. Nag-after ang dragon sa tuwa. Pero nagingon ang Ginoo katong bata nga natao yung sa Revelation dalon man to sa throne of God. Kung sila makalahutay data kanang mabot ng time makalahutay mo bitaw nang gikinanglan nato ang prison and long suffering, kanang maka-overcome ta, maka-endure ta to the end. Who shall endure into the end shall be saved. Mauray maluwas, kanang maka-overcome nini kalibutan. Pinaagi sa tong pagtuo mo na nga di padayon jud mo kay bisan pag moabot ning panahon nga di makaingon ka sa inyong kabahin mo balik ang normal, dili na mo balik ang normal kundi new normal kay ngano man bisan pag mabaksinan ka magmas man ang gyapon ka. Wala, way bali na ana, ayaw mo kalibog ana. Huna-huna ang Ginoo nga diin ang Ginoo labaw sa tanan. Mao gyud na kanang adlaw sa Ginoo mo na ato ang hatagan gyud bili. Patalinghugan yun nato kanunay ang pulong sa Ginoo kay ngano man ang mga tao ro nalibog na bisan ang mga pastor. Nga diin nalibog gani sila sa rapture. Mo na ako suktihan ta mo kanang rapture. Gusto ba mo ang anang rapture o ma-rapture mo? Although wa man na sa Bible ang rapture, kundi put up man na, gi-translate lang nila rapture, aron ang tao makasabot, kini manggong Bible usahay, daghan manggo interpretation nini. Dunay King James, KJV, King James Version, or dunay in KJV, kanang New King James Version. Pag-abot ka sa New King James Version, murag ang interpretation nila, gisayon nila, pero out na gadto sa original. Na gani gitawag IBS o International Bible Society. Ang giingon dito sa English sa King James lahi ng giingon dito sa IBC. Naapoy NIV National o INV o International Bible version. Dagan mo nang ako nakaingon ko nga mao nang niingon ko diri sa New King James nga din mao man ay first interpretation sa kanang Bible sa Hudiyo. Mao ni nga din daga ko'y nabasan diri nga di mao day hinungdan ang mga tao magpalit kag Bisaya, isamot na naara IBC nga Bisaya karon. Nga din pagbasa nimo or baliwala lang nimo kay maura day na. Pero pag-abot nimo dito sa New King James lisod di ay tinuod ng pulong sa Ginoo. Nga din, ang pulong sa Ginoo is perfect ba kanang dili na pwede nga inaana lang. Mobita na nga ni ata sa New King James. Mo ni akong gingon kaninyo sa New King James. Kanang gingon manggo dito nga din kanang partakers. Anang makaambit ba? Kita aduna tay inheritance nga nangalagat ta ma-inherit nato na ang langit.
Madawat na to ba? Makasunod ba ta ba? Mo na buot pasabot sa Bible. Mo na itong inheritance, mo na nangalaga ta, the inheritance of Jacob, nga si Jacob, mo na ang iya sa Ginoo. Mo na ma-inherit na to itong blessing ni Jacob, nga kita mahimong iya sa Ginoo, hantod sa hantod. Mo na nga gusto sa Ginoo nga ma-inherit na to na anang posisyon nga di nga makasulod yun ta ba about anang gingharian sa Dios, kingdom sa Dios. Mo bitay Jesus Christ nga ni siya nagdala siya og gospel. Ang iyang gospel sa tinuod lang is about the kingdom of God nga nanaog gikan sa langit paingon dinhi. Wanang giingon thy kingdom come. Muna ang tanan mag-ampo kanang naa sa kingdom sa Ginoo, dili nang mingon ka thy kingdom come, thy will be done. Sabihin mo, thy kingdom come, kung mabot ng kingdom sa imo, maunsa man ka. O bitaw na sa mga prayer